Catholic Faith Video Edition, you can visit my YouTube channel, like and subscribe. Thank you. Lakbay Katoliko, mayong adlaw. Ato ning hisgutan ang usa sa atong sakramento. Dari sulod simbahan, ang Sacrament of the Anointing of the Sick. Kay naay usa ka pastor sa Seventh-day Adventist Church na mahayag siya with regarding aning anointing of the sick. Naapo di ay ni sila katungod ko no nga mo anoint. Tan-awon sa nato ang iyahang video nga naa sa ilahang nakita na to na record sa ilaha mismo nga page sa Seventh-day Adventist Church. Tanaw na to ni. Pastor, on sa advantage sa magpa-anoint or ang disadvantage niya na need ba yun sa usa ka tawo before siya mamatay nga magpa-anoint? O pastor, pwede ba nga mukaon sa restaurant sa adlaw nga Sabado kay walay balon? Okay. Karita sa anoint. Usahay ang atong pagkakatoliko kaniadto gidala nato sa pagka-Adventista. Daghang gyapong Adventista ang ilang pagkakatoliko gidala. Kabatay mo, Adventista naman yan. Sa diyang ilubong na, maingon nga pastor, ayaw sa ilubong. Kwaon sa ng mga ngalan diya. Kay mawili ang namatay. Di ba? Pero kwaon mo ginangalan. Kundi na lang di kwaon ang ngalan. Tungod kay nagbalon pa nato ang kinaiya kaniadto sa dito patas Katoliko. Sulod sa minteryo. Pagsulod sa minteryo, pagpanggawas. Adventista ha, nagtiko magsagbot. Iyang gidudlitan, naglakang-lakang dayon sa aso. O yang ubat sa Adventista, nagapil-apil sa lakang-lakang sa aso. O say rason, anak. Tradisyon. Okay? Naman yan, pagkamatay, tingala kong nanay, nag-away sa gawas, kaya na may kibuak na butilya. Pagbuwak sa butilya na ang mga apo, pagsuong mo sa lugnanan sa inyong lulo, pagsuong mo, ano ipasuong man na? Abi ninyo, nabalon gihapon sa Adventista ang mga gitawag nato og mga kultura nga dapat dili na naunta nato sundon. Asa nagay tato nga pangutana? Anoint. Usahay magod sa anoint, madala na itong pagkakatoliko. Hala ko, hapit na ni siya mamatay ba? Ipa-anoint na ni sa pastor. Hapit mamatay, ay ipa-anoint. Sa katoliko nga ideya, hapit na mamatay ko ang pare. Moingon din ang pare nga, sige, pangagudol sol, binditahan, aron din na ka mahapit sa purgatorio. Ang advent sa Biblia dili para sa himalatyon, para sa nagmasakiton. Santiago Kapitulo 5 23 hanggang 25. Ingani ang konsepto sa advent. Kung si Pastor Bacalaris ang inyong i-invite, himalatyon, wato gyapon ko. Pero ang akong buhaton dito mo ni dili kumuwato dito kung dili kompleto ang pamilya. Kung di man kompleto, at least isa, duha, wala diya. Sige, go. Pero patuloy ko ninyo dito, aron ipaampo, aron maulian sa sakit, ay pag-ampo na lang mo sa inyong balay na maulian sa sakit. Kay ang anwen, ingani ang konsepto. Ngano ipatigom, kay nga ni ang akong buhaton, ug mao ni buhaton sa mga pastor. Himalatyon nga tao. Okay, ang inyong amahan naa sa delikado nga sitwasyon. Wala ta kabalo kung unsay kabubuton sa Ginoo. Kung pabiyahion na siya sa Ginoo, mupahulay gid siya. Pero mas maayo nga mupahulay ni siya nga maayo nga pagpahulay. Nahala, kinsay naisala sa inyong lulo, pangayon pa sa ino. Pataksa-taksa na siya. Lo, sorry kay Lo. Kay usahay, nagpabadlong ko sa imuha. Apil na rin anak. Tanan, mga ipasailok. O niya, ignod sa din ako itong hapit na mamatay. Lo,
sa imong pag-ampo. Kung sa imong gusto mahitabo sa imong kagalingon, kuyugan ta ka. Pero pwede ba nimo pasayloon ang mga sala sa imong mga anak, sa imong mga apo? Kay kini imong mga anak ug mga apo, ready sad sila magpasaylo kung aduna man kay sala sa ilaha. Bantaya, kay gikondisyon nimo ang iyang una-una para langit. Kay naay mga tao nga di pa gud sila gusto mamatay, kay wala pa sila kapangayong pasaylo, kay nasulod sa ilang una-una nga usa ka sala nga di mapangayo ang pasaylo, maunay makababag ngadto sa langit. Ang namatya, ang nagseryoso, tagaan nimo siya assurance. Pasaylo siya mga pagkumangkon, iglo day mo lo. Kung naa pa man kay sala nato lo, nga di na nato mapangayo pasaylo kay tuas siya layong dapit, nya dugay na sadto siya, baka namatay na to siya, papangayuin na lang pasaylo sa Ginoo. Nya lo, sugil lang ko kamo, imo ang kaluwasan, ang kinabuhi nga walay katapusan sama sa kawatan sa Kalbaryo sa krus. Wala siya panahon muna ako mga ipasaylo sa iyang nasalan nga gikawatan, wala na. Pero balungkaon sa isulti ni Jesus Christ, kung to anak ko sa to anak kas paraiso hinumdumi ko, ingon ni Jesus Christ, karon dayon kisaran siya, dalon ko ikaw sa paraiso. Maunay essence sa anointment, magpinasaylo ay aron ma-ready paigon sa langit. Dili ta Katoliko nga inigwisig pasaylo na sa sala, inigana sa krus sa pari pasaylo na sa sala, dili na siya mao. Okay, so mo na anoint. Okay. Oh, munay nahimong pahayag ni Bacalaris. Na-mention usab ni Mr. Bacalaris ang gitawag kaning mga patuo-tuo about sa patay, which is wala gihimo na sa Katoliko. Mauna nga ung naay mga Katolikong naghimo ana, mao ni ang kulang kayo kahibalo, wala kayo masayod sa doktrinang Katoliko, mao ni kasagaran nilang danihon. Wala man gitudlo pod sa Katoliko nga musuong taglungon or kanang iyang gimension diha sa iyang pahayag, wala na siya. Kay ang superstitious gibawal na sulod sa simbahang Katoliko. Mismo gani ang atong opisyal nga panudlo sa simbahan, ang Catechism of the Catholic Church. Naa na mabasa na to sa paragraph 21:11. Di ba? Ang superstition. Muna nga ang kitang Katoliko ipahimangnuan usab ta niya ng mga tuoto nga atong likayan. So atong tanawon, kung naabay katungod ang mga pastor mo anoint og mga masakiton, kaning sacrament of the anointing of the sick, ang sakramento sa hilog ba, diri na nato makita sa simbahang Katoliko, kay mismo ang atong Ginoong Hesukristo nag-ingon siya sa Biblia. Tan-awon na to about adtong pulo kasanlahon nga iyang giayo. Unsay giingon niya? San Lucas 17:14. Nakakita kanila si Hesus og miingon, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Unsay giingon ni Kristo? Magpahiling tas mga pari, dili sa mga pastor. Mao na kon natay gibati sa atong panglawas nga ang doktor dili ka-identify kung unsang klase nga sakit, kung in short walay finding, dagantas pare, dili sa pastor. Now, unsa may giingon sa Biblia regarding aning anointing of the sick? Tan-aw na to. Ang pinakakaraan nga translation sa Bibliang Katoliko ang Douay Rhyme version. Atong basahon ang pahayag ni San Santiago, kay kining sakramento sa paghilog sa masakiton makita na nimo sa sulat ni San Santiago. St. James chapter 5 verse 14 niingon, is any man sick among you? Let him bring in the priest of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. Dili sa pastor, asa sa pare. Kung naay magsakit, ipatawag ang pare.
Laing translation sa Biblia ang Latina Vulgata ni Monsignor Yap, ang Santos nga Biblia ang paborito kining basahon sa mga Sabadista. Diya. Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 niingon. May nagmasakiton diha kaninyo nga iyang ipakuha ang mga pare sa simbahan o nga magampo sila. Inapungan sila samtang na naghilog kaniyag lana diha sa ngalan sa Ginoo. So unsa man tagaan nato nig sample ang ato mga kaigsuon ng dili Katoliko unsaon paghilog. Una, kining masakiton nga dili kayo grabe. Niya ato nakuha sa channel sa EWTN Catholic channel. Yeah. O muna, ikaduha, kaning isa ka video nga ato nakuha nga last hour gyud gi-anoint kining usa sa sikat kayo nga TV broadcaster nga Catholic, pure Catholic, si late Sir Mike Enriquez Tanawa. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am. Oh, ingon na ang anointing. Dili nang giingon ni pastor nga magbuot-buot o ganun kay walay mabasa sa Biblia ang pastor gitagaan og katungod nga mag-anoint og masakiton. Timan-an gyud nato na ang sakramento sa anointing of the sick na ana gi-institute sa simbahan nga gitukod ni Kristo, ang simbahang Katoliko mo nang magbantay taani nga nagbuot-buot nga walay authorization. God bless.